paminaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Adele, hingkod ang pangidaron. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Dili gyud kini ako. Sa ako kining manghod nga si Jonas ug sa iyang kanhing uyab nga si Jen. May usa man gud sila ka anak. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Adel, wadi mo kumusta ang imong manghod ila? Kinsa mo manghura ma? Ay si Jonas, God. Nga bagong nagpuyo-puyo. Kumusta naman ka taon to sila si Jen? Doon na naraba sila usa ka anak. Gusto kang akong susihon ma? Palihog ko daybi. Kaya wa naman mo anhis Jonas sa ato. Okay, sige ma. Bisitahon ako sila sa ilang Jen. Niya lagi ito Kaya nang musta si mama ni mo. Wa naman kuno kamo atos bahay. Kamusta naman mo din eh? Okay raman te. Pero medyo lisod lang gamay. Asa magkiklaro anak be? Okay ra? O lisod gyud? Wadto na siguro ko syudad te. Ngitaw og trabaho. Unsa? Ug asa ka masad kunong kakitag trabaho? Nga wa man ka makahumog eskwela? Sa construction? Ha? Sa construction ka mo trabaho? Na, bukat man ang trabaho, oy. Unta Jonas? Nagiti unta. Pero kanunay naman mag-away si Jen good. Tungod sa kalisod. Sibahan mo sa na siya siyang mama. Ngawa siya kag maon nako, kawa ko na ko'y trabaho. Mong mangitaw og trabaho ti bisan og construction worker lang. Basta may trabaho nako, dili na ko buwagan ni Jen. Unsa? Gibuwagan di ka ni Jen? Unsa? Uy, kaluoy sab si imong manghod, God. Nga kanus ama siya mo trabaho sa syudad? Mga apply pa kuno siya ma. Ay, naibaw kong napugos lang ka na si Jonas. Matapobre masabgot tong iyang ugangan nga inahan ni Jen. Mao lagi kuno nag-ingon ma. Nga pabuwagan si Jonas kay way tarong trabaho. Unsa man kuno pagbuhi nila? Ingna ha, nga makigsulti ko sa dili pa siya molarga sa syudad. O ma. Papiton to na ako din sa ato. Sa dili pa siya mularga sa syudad. Ano man narbaho? Ma, Uy, may da ka ng bag? oo ma. Kailaos naman kong larga syudad. Pastilan. Unsa makay ka ugmaon nimo sa syudad in taon Jonas, uy? Nga, unsa ragot tayo grado nimo? Mag-amping ka ha, kay basig mawa ka didto. Ma, Masaag niya ka ba? Ay pagpatakaglakaw nga wa kay kauban sa trabaho. Kay maskin pagbasa baya, maglisod in taon ka. mga lagi ma. Wajud ba yaon tamabot sa kong nahuna ma, sukad nga muta akong syudad. Kay kinilaging watay grado. Pero wala ko'y mahimo ma. Gusto na ko makatigom aron makuha ko balik si Jane ma ug ang among anak. Kayon sa man gisulti sa ugangan nimong hilaw ha, Jonas? Hangtod ko na nga wa ko'y tarong trabaho, dili niya ihatag balik na ako sa Jane ug ang among anak. Unsa? Maong bisan wa ko'y gusto nga muta akong syudad ma. Ti Adel, buhaton ako aron mabawi ko si Jane ug ang akong anak. Adel, unsa na may balita ni Jonas sa syudad? Nagkatik sanay na mi ma. Nakatrabaho naman ko na siya. Pero, mahulagi ko no. Kapoy kaayong trabaho. Init kaayo. Ug gamay rag sweldo. Mao ba? Luuya sa simong manghod eh. May natigo naman ko na siyang gamay ma. Og ipamalit ko no to niya og mga gamit sa bata og uban pa. Oh, may hinoon. Aron maulian ang inahan ni Jen og makadawat na kang Jonas.
Jen, Uy, ti Adel, nialagi ka. nagipada si Jonas alang sa bata. May gipamalit siya og niya say kwarta. Ayaw nagdawata, Jen. Ipabalik na kan Jonas, kay wa ta magkinahanglan, ana. Makabuhi ta sa bata nga way tabang gikan sa amahan. Oh, nang. Gisakitan ng akong manghud dihang gipabalik ang iyang mga pinalit. Ingon man ang kwarta nga iyang gihatag alang unta sa bata. Kay makabuhi kuno sila sa bata. Naluoy sad mi sa akong manghud kay naguol kini. Kay naningkamot baya siya og panarbaho sa construction aron makasuporta nilang Jen og sa ilang anak. Bisan unsa ang paningkamot sa akong manghud, ilang gibaliwa. Hangtod nga nagkabuwag gid sila. Unya, Maayo kay nauli ka na, Jonas. Kumusta naman imong pagpanarbaho syudad dong? Okay raman, ma. Okay, nakabali naman kong laing kumpanya. Dili na ka sa construction nagtrabaho? Construction worker gyapon, ma. Pero sa dako na nga kumpanya, ma. Hago man tuod gyapon, pero okay ra. Kaya dako naman akong sweldo. Og maong nakatigom-tigom na ko, ma. Bitaw, ma. Kumusta naman sa Jen, ma? Nay, si Adel man ang tiglili dito sa bata. Pero maulagi, ganahan nung ako makakita sa bata ba? Pero di ko sila pawam sa bata, uy. Bisan nung saon na mo kangyo. Kay, buwag ko no mo, uy. Pero basig madawat na kanila ron, kay nindot ka na magpamorma, oh. Doon na naman gani kay tinigom ka, ha? ambot lang ma. Kay matag-adto ko dito sa ila aron sa pagpangumustas bata. Halos di gani paggawason ang bata aron ako makita. Ay, syaro naman saboy. Kung kinis Jonas ang mahangyo nila, di gyapon sila pawam sa bata. Amahan gud ni. Aw, suwayan lang nato. Ug adto Jonas. Kung pahuwam ba sila sa bata? Dili mo makahuwam sa bata. Nang, paano mo nang? Nga amahan man ko. Kano sa ka lang nahimong amahan sa among apo? Kadiyot lang nang. Murag saksigid ko sa paningkamot sa akong manghod. Yawat madawat ninyo nang. Naningkamot siya nga mahatag niya ang obligasyon niya isip amahan sa bata. Apan ka mo ramang gud ang gahi kaayo nang. Taas kay mo garbo. Gibuhat na sa akong manghod ang tanan ninyong gusto. Apan padayon mong nagmagahi. Gipapauli pa nimo ang mga hinatag ni Jonas sa bata. Dili na nasasa akong manghod nga si Jonas nang uy. Nang, paliog na nami. Pagkit ako sa bata. Pahuwam ako. Dili nila ko idagan na ginang. Kaya mo balik niya ako sa trabaho. Nang, ang ako lang nga, magkakita kami sa akong anak nang. Ning akong pupauli karon din Dili na mo pahuwaman ang bata ninyo. Kagahi ba ninyong sultihan? O gikan karon, ayaw na lamig ang iyuan ninyo nga huwaman o mga hatag-hatag mo sa bata kay makabuhi mi. Bisad gwa pa ang tabang ninyo. Oh, nang, Kagrabe sad ninyo nang uy. Tanadong, mamauli ta. Di ta mamugos. Total kung mudako ng bata, mangita mong ginagamahan ba? Unsa? Ay, grabehan na masab nila, oy. Kamawa gud nili kaluoy. Ayaw mo pamugos, kay mangita ra ginag-anak ang amahan. Maubitaw na akong gisulti sa inahan ni Jen pa. Lagot ko eh. Ay nalang mo pamugos lagi, Jonas. Kana pa? Dawat ra kag limpyo. unsa pa? Bisan pag dili sila patabang og buhi sa bata, kanang batae nigdako mangita nagamahan. Kung nanaw niya naibuot, hibaw gina siya. Nga di siya mataw kung wa siya amahan. Aw, pasag di silang mubuhi sa bata. O pangitag lain imong maminyuan. Pa, Otso anyos na karon ang bata, og ilang ilikay-likay na mo. Ug matod sa akong manghod, sa iyang SSS, wa niya makarga ang iyang anak sa beneficiary. Ang among parents ang iyang mga beneficiary. Ug ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana.
Dako ang tinguha sa akong manghod nga mosuporta sa iyang anak. Apan, dili dawaton sa iyang ugangan. Ipabalik ang unsa may ihatag. May sa pa ba ang akong manghod, ana? Kung plano nilang ireklamo? Ikaduhang pangutana, pwede ba nga moreklamo ang akong manghod sa wa nila pagdawat sa ihatag niyang suporta sa bata? Unsa man ka ang ilang tumong sa pagbalibad nila sa suporta sa akong manghod alang sa bata? Ikatulong pangutana, 8 anyos na karon ang bata o gihikaw kini nila sa among pamilya. Pwede ba mi nga makahuwam sa bata? Unsaon man nga dili man gyud sila magpahuwam sa bata namo. Kinahanglan pa ba namong ipabarangay? Ikaapat o katapusang pangutana, mahitungod sa SSS sa akong manghod. Kay ang gi-beneficiary niya mao ang among mangginikanan. Wa niya makarga ang iyang anak. Makagukod ba ang iyang anak, ana? Kung makagukod man, mawagtang ba isip beneficiary ang among mga ginikanan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Adele. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsa na mga ning-agig, mga pagmaoy, depresyon, mga anxiety, kinsay masulubon, kinsay napakyas sa ilahang crush, sa ilang pagpanguyab, napakyas ilang relasyon, sa ilang love life, ay daghan na pa, di bitaw? Sige lang, good, anak mangyud na. Ganyan talaga pag magmahal, handang masaktan, charos. Pero mga sugintig paminaw ay mugkabalaka kay na ako na as Dr. Obra, pwede gina ninyo ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender for today. Wa man siya, si Adele. Way address pero gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Punto legal ta karong adlaw and I think nagkabahin ni sa mga SSS ug mga claims no ug pag-support sa bata. Unang pangutana, dako ang tinguha sa ako ang manghod nga mosuporta sa iyahang anak apan dili dawaton sa iyahang ugangan. Ipabalik ang unsa may ihatag, may sala pa ba ang akong manghod ana? Kung plano nilang ireklamo, way sala ang imuhang manghod kay siya man mismo ang ning offer, taas lang kay ihi ang pamilya sa pikas. Ang garbo na tandog, ang bata mo'y napagan. Mo na usahay ba? Na amang mga ginikana, na mga lulug-lula nga naminaw nato karon. Tagsara kayo na, or naagyod tay mga masugatan, no? Naminaw mangginmos ato ang mga suliran ug mga drama matag adlaw. Naagyod intay daghan kay letter sender nga musuwat magreklamo kay ang ilahang kapikas or ang papa aning ilahang mga anak di manghatag og ayuda, di manghatag og suporta, ang uban mas grabe pa i-deny pagyud nga sila'y amahan kay para wa gyud sila'y responsibilidad. Unya kani sila bali na ay mutunol na buot og angay og gusto nagyong muhatag og suporta. Huy, balibaran nga no mo guys, no? Na way sayop sila pero na ako'y suggestion pod. Kay lisod man kaayog balihon mo. No, pwede man gyud nga musuwat mo nga amo inyo na lang ingnon nga kuhaan baron na lang siya og kanang college assurance plan, kuhaan na lang baron si imuhang manghod og educational plan, or naapo ko'y suggestion kanang iyahang monthly nga dili gani niya dawaton, di nila dawaton, i-deposito na lang nagbangko. Ablihig laing account, mag-abli kag laing account, pwede ba nag-entrust for sa name sa bata o dili gani. Ngan lang gyapon si imuhang manghod, unya, inyong ingnon kada buwan nga nagdeposit kog kwarta dito sa bangko o kinahanglanon ninyo, ingnako kay atong withdrawon.
Or iintrigo ditong ATM ug unsa ba maunay pin hala ug gusto mo kuhain ni. Okay? Kay para di lang pud sila di mo nila mabali. Kay usahay mamaligtad pud biya ni no maro-maro ang show. Ikaduhang pangutana, pwede ba mo reklamo ang akong manghod sa wa nila pagdawat sa ihatag niyang suporta sa bata? Unsa man kahay ilahang tumong sa pagbalibad nila sa suporta sa akong manghod alang sa bata? Siguro ang usual gyud ana ako di ko katubag kay wa man gyud ta kibawg unsay nagdagan anang ilahang utok no. Kani pangagpas lang ni ang akong duda is di sila ganahan good nga mahimong rason nga puhon basin maoy gamiton nga rason nga kuhaon nalag sa dayon sa imuhang manghod ang bata. Di sila pod gusto siguro nga mawili kay mahadlok sila kay usahay kung mamapangga na mamahal na nila ang bata. Mahadlok sila ba at the back of their mind na apagani gyud na ang huna-huna nga basin og kuhaon ni papa. Basin inukuha di na ni iuli. Basin kidnapon ni kana ganing wa ang pagsalig ba. So kanang mauna, I think that's the only reason kaya nung dili man mo dawat, no? Kay feeling manggod nila nga kung dili maghatag, wa po'y katungod mo kuha. Ana gani, mauna ang usual, ha? Pero of course, I don't know, basi nasa sila laing reason, but that is the only thing that I can think of. Okay? Ikatulong pangutana. 8 anyos na karon ang bata o gihikaw kini nila sa among pamilya. Pwede ba may makahuwam sa bata unsaon man nga di man sila magpahuwam sa bata namo? Kinahanglan ba namong ipabarangay? Kung mahimo nga sa barangay level lang sa mo magstorya, ipasabot ninyo nga maski ugwa sila nagkadayon, amahan man ang imuhang manghod, pamilya man mus bata, mahimo ba nga muhuwam? Unya, hatagi lang yun pod og garantiya. Nga huwam ni, nakasabot mi nga ang kustodiya, naa ninyo wa namo ang amuala nga makailapod in town ang bata sa iyahang pamilya sa pikas side. Unya, makaspend lang pod og time namo, maila-ila lang pod mi, iuli ra gyud namo nimo sa panahon ug sa oras nga ato ang nasabutan. Kamo pod nga manghuwam pod sa bata, no, ay pod ninyo pakyasa. Tuman na pod ninyo ang sabot. Kaning mga ingon ani ba, pwede ramang gyud-gud ni masturyahan basta ang mga ginikanan ug ang pamilya di lang magpatas anay garbo, no? Kay kaayuhan magyud-gud ni sa bata, no? Ang kanang makaila sa duha niya ka pamilya ba di na baya na lalim hanga, wa nagkadayon ang bata, mas lisod pag yun nga mudako siyang wa kailas iyahang amahan. Maglibog sa sitwasyon, wa kailas ihang pamilya, may man og dili gud tarong kaniba nga andam nga mupangga magmahal nganong inyo mang did-an, no? Kanang huna-huna ayaw inyong garbo huna-huna as long as sure mo na may mga safety nets, pwede ninyo padalhag yaya, pwede mo magsabot, kamoy mo hatod, kamoy mo kuha, ana ba? Unya naay kasulatan, di man na mawa ninyong bata ba? Ikaupat o katapusang pangutana, mahitungod sa SSS sa ako ang manghod, kay ang gibeneficiary niya mauman ang akong ginikanan, wala niya makarga ang iyahang anak. Makagukod ba ang iyahang anak? Kung makagukod man, mawagtang ba isip beneficiary ang akong ginikanan? Okay, ang kana siya, kay di man sila minyo, pwede gyud nga ang imuhang ginikanan or ang bata ang mahimo nga beneficiary sa SSS, okay? Ang magbuot ana ang imuhang manghod. Now, of course, kung pananglitan maabot ang panahon nga mamatay siya, ang imuhang manghod na timan nga even if illegitimate ang bata, naagyod gihapoy katungod as an illegitimate child, ang bata dili lang sa SSS, no, kundi apil pod ang mga kaptangan kung unsa pud ang iyahang napundak even if naana niya na siya'y pamilya, no? Mo pud na inyuhang pagmatngunan kay kadugo man na niya iya manggihapon ng anak, so iridero gyud gihapon na niya ang maong bata. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.
So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Mitch. Kini diay nga akong suwat tampo, kaagi ni nako sa high school pa ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihok pagtugtog sa awit nga naguluhan from the start. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mitch. Hala, sige. Kana kay nagpamabdos ka man gyud ang tao nga why ayo. Ug wa ka maminaw na mong mama nimo. Hala! Kuyog dito. Pa! Dong in town. Ayaw palaya sa kanakimong adak. Uy, babae siya. Ugod sa may gusto nimo. Anhi na to, papuyo ng lalaki din sa ato. Ngiga, no? Tanaw tayo ningilin kalaki. Palayasan ang anak nimo, aron makat-o na siya. Pa! Day, di ara kong sweldo. Gamay ra na day ha. Nya budget lang na kay moro ginay akong nakaya oy. Sige lang dong. Kung manganak na ko og mudako-dako na ning bata, mangita na lang po kog trabaho aron dugang sa atong income. Ayaw lang sana day oy. Ay nagunaw na day. Ang mas mayo nimong buhaton siguro ang pingin ay mo kaugalingon para luwas mo sa atong anak. Mahal ka ka, Mitch. Mahal sad kaayo ti ka, June. Pasensya na ka sa kong papa, ha? Di ko gusto nga magisgotan nila, ha? Wala ang importante para nako kundi ikaw lang. Ikaw ra. June. Able! Able! Si June. Ay! Hubog na sad. Ayaw Naa na hinuon mi anak. Magsige naman hinuon ni si Gino. Hapit na lang kada uli niya. Kwarta be. Unsaon man nimo? June, gahapon ni kuha ka. Pag-usang adlaw ni kuha sad ka. Pila naman ni nahibilin diha nga akong gitipigan. Ayaw pagbuot, oy. Kaya ako ng sweldo. O lagi. Ang ako lang ba nga, gusto na ko nga i-control na nimong imong ingon ana. Total, dili man na para ako nang akong gibuhat ba? Para man nas imong anak kay simbakog doon na emergency, at least na atay funds nga magamit. Sa baasa ni mo, eh. Tagai ko ay si gisgot, ana. June. Muhatag ka, di. Kay panglabay ko ng mga butang din, eh. Oh, June. Uy, kakuyaw. Wa man kakanya dapati. Wa man hinuunday. Kakuyaw ba di anang June day, uy? Tinuod ko ang ilang ingon. Anha na mo gawas ang batasan kung magpuyo na. Unya ka mo, bago pagani mo, pero ingon ana na nga batasan ang ipakita ni June. Unsa na ka sa mga musunod pagyud nga tuig, no? O baka ha, buwan? Oh, day. Amping paya gyud taon day. Na, tingalig madapatan ka. Oh, Oh, unsa man ni? 5,000 na. Ipusa na. Itapak na itong sige na kukuha sa imong gitipigan. Daghan day ka kwarta ron? Daghan ba eh? Nakakwarta lang. Diin man ni mo? Nga dili man ting sweldo ron? Ay suswihan mo. Mangutahan na pag ginasya eh. Ipusa lang guna. Sige. Dili na lang ko mangutana. Ihurot na lang din ako grocery. May na lang. Ikay bahala. Ayo!
Mayo! Oh, kinsa man ron? May buntag. Na si John, ma'am. Asawa ko niya. Nga naman unta di ay. Kuan, ma'am. Maningil to ko siyang utang. Nakahuwa mo siya kong 3,000. Nya, wala mo kay kwarta. Ako tang gamiton. Unsa? Naay ni anhi gahapon. Nangita ni mo unya naningil sa imong utang niya. Oh, Ngano naman kay utang ato tawhana? Giyon sa dito nimo ang kwarta. katugong short kay ko. Niya, wa ko'y magamit maong nanguham ko. Ako na lang gibayaran. Last money na lang to sa kwarta na akong gitipigan. Kay ang 5,000 nga imong gipahipusan, gihurot man ako grocery para sa tong konsumo. Dong, intahon dong. Wa ti kadid ko mo gasto mangani kas imong kwarta sa imong kaugalingong sweldo. Ako, wa magyud ko may baw kun unsa na imong gikalingawan diha no? Pero ang ako lang unta ba, ayaw intawag usiki imong sweldo sa imong pagpanarbaho, uy. Kasabot ka? Sba, abayan ni mo eh. Nidumdum magugatag ni mo, isig yaw-yaw diya. O tanawara ka? Wa mo ko magyaw-yaw, gisultian ratik ka. May mo ba muhilom ka? Hilom! June, Napulaan ako ng paminaw ni mo, ha? Saba kay kana? haon sa man? Imo kong dapatan? O sige, makaako ka man ka. Sige, dapat. Dapati ko kung mao na makapagaan sa mong gibate. Pita ba yan? Ah! Ah! Day, Unsa? sorry kay kaniya. Sige na lang. Day, sorry na good. Pasaylo ako. Hindi na ko mausap pa. Pasayloon ti ka. Pero ayaw na pa'y gitugos pa, ha? Ayaw itong ipadahong na ako nga sa'yo pag ako pag-uban mo, June. Mahal ka iti ka, Day. Di na ko kayang mawa ka na ko. Mahal sad kaayo, tika. O gutom sa akong mahibo sabton, tika. Pero ayaw itong hutdang akong pasensya, June. Tingsweldo ra baron. Pero hangtod ron, wa paghapon mauli si June. Asa naman ka ning tawhana? Nakatugmang ko. Buntag naman di ay. Naka naman din siya sa akong tupad. Unsa ka ning orasan na uli ay. Unya ko na lang ni siya pangutanon inigmata. June, wa ka lang ihatag sa imong sweldo na ako. Sweldo man ninyo gahapon, di ba? Nahurot na eh. Nahurot? Unsay pasabuti mong nahurot na? Wa na good. Wa na nahibilin. June, giunsa naman sa dimong imong kwarta di ay. Ay, Sultihi ko. Unsa man taan ni? Magtaguay ta? Day kining. Wa na eh. Nahurot na ako sugal. June. Hintahon ko nimo dong uy. Day, pamasin guning ako agod nga matagan ta mo kaharuhay sa pagpuyo. Ug nga madawat ko sa imong mga ginikanan ba. Kay nibawgi ko. Nga di na sila uyo na ako para nimo. Pero dili sa ingon anak nga paagi Ug intawon. unsa man paagi ha? Ha? Unsa? Wa ko kahuman sa akong pag-eskwela. Tungod kay nahibawgi ka nga lisod kay mi sa amo. O niya, nakadaog ka?
diha sa sugal ikumpara sa imong pildi, ha? Day, John, wa ka makakita sa atong sitwasyon? Mo pa'y nagdihitas kwarta. Unya, giyano palang yun imong sugal. Naibaw ba kang gusto na kinunta kayo kung manarbaho pero dili na ko mahimo? Kikinsa naman lang niya mo bantay sa atong anak. Manuhol kong tao. Ngang imo ihatag din ako, igo ra para konsumo sa bay. Maayo lang ganig na isobra kay na ako'y matipigan. Unya, kuhaan pag hindi mo para sa imong sugal. Mitch. Kung gigasto pa lang unta to ni mo tinarong imong kwarta, malipay ra unta ko. Pero sugal? Sugal, gyud! Kuhaon ko ang bata. Manglakaw, mi. Uy, asa man ka? Wa kay labot kung asa ko mo adto. Mitch! Wa man gani ka magpahibaw nga sige na day kag sugal. Hilom na. Makitaan ka ganis imong papa diha. Mayaw-yawan ka yun. Maura man gina ako problema niya, mapa. Kanang iyang pagkasugarol. Anugon kayo ang kwarta, mapa. Buhatag magkasiya para konsumo ninyo. Aw, wa man hinoon siya ipalta, ma. Buhatag magin siya kada sweldo. Karon lang yung sweldohan niya. Wag yun marimit kay nahurot siyang sugal. Ang ako mong ikalagutan, ma, kay wag yung ko'y kalibutan nga manugal man na siya. Sulbara na ninyo, Mitch. Dili sulbad sa inyong problema ang paglayas. Istoryahin na ninyo. Kung unsa gani, kung di agad ka gusto, hala, balik din sa ato. Anhi mo puyo sa akong apo. Ma. Day, promise. Last na gito. Saan ako ni mga dinagig ko manugal pa. Sure ka? O lagi. Basta lagi ko biyay, day. Maluoy ka na ako. Pasayloon gihapon ti ka karon. Pero mag-expect ko nga dili na kini mausap. Salamat, Mitch. Dong, dako-dako na ba akong natigom? Mayo na lang, nanatay pang first birthday po ni Dodong. Mo ba, day? Mayo noon. Maayo, gyud. Kiniundang na kasi mong pagpanugal. Kay kung wa pa, dili gyud ko makatigom. Day, bulakaw ko ha. Kuyogon ko sa kong amigo. Asa man mo? Birthday day sa among usa ka amigo, nang imbitar man. Mga lalaki rami pulos dito, day. Sige. Ayaw ba pagdugay, ha? O, day. Amping ha. Ikaw, pod. Usa na lang kabuan ang preparasyon para sa first birthday sa akong anak. Ako ko nang ipon ang akong tinigom, bi. Kinuo ko! Asa man ang kwarta? Sintiyo na malay naa din, eh. Gikuha ni June. Mauna na akong giingon mo. Nga kanang imong lalaki, wag yo'y ayo. Ngano bitang nagpadaka yun, ana? Hilom, oy, naunsa ka pa. Huh? Naada ba na? Huwag yun na ikatabang imong yaw-yaw diha sa imong anak. Mitch! Yawi. Oh. Mitch! Ha? Mitch! Nangita na nimo ang imong banang sugarolay. Ngano ni Aka? Day, pasaylo ako, day. Pasayloon?
Sige na lang, Jun. Abi pa na kung niundang ka na anang imong pagsugal. Pero nibalik ka na sa di ay? Day, ako rin magong Sakto giswayan, ba kung nang imong gihilabtan ang kwarta nga akong gitipigan para sa imong anak? Day, pamiyawas ako, day. O ako tong gilabtan. Sayop kay to, pero kung wasad na ako igisugal day ang kwarta rong adlaw, day. Di ko mo daog og dakong kantidad. Unsa? Day, dayo. Nakadaog ko, day. Dako-dako gini. Pwede tani ipuhunan og para makasugod ta sa atong negosyo, day. Tanawa. Ihatag ko ni tanan nimo. Kining tanang kwarta, ihatag ko ni. Ug kung di ka man gusto mo kumpiyansa nako, isuod ni kitiin. Kanang ikaw ray mahibaw sa pinambir ani. Para di gyud ko makapanghilabot ani. Jun! Grabe, kabuwag ko na gid unta kaayo ko ni John atong panahon na. Kung wa pa siya giswerte atong adlawa, buwag na gid unta meron. Nagamit gid namo ang kwarta para makasugod mig among negosyo. Og kaluoy sa Ginoo, after pila ka tuig, nikusog-kusog sad gyud. Makaingon kong swerte gid kaayo mi. Ikumpara sa among kahimtang sa una, lahi na gyud karon. Og mapasalamaton sad kong John kay bisag naa siya struggle sa akong pamilya, pero wa gyud siya mo give up. Nakita na ko iyang pagbag-o og pinangga kaayo mi niya nga iyang pamilya. Tulo na day ang among anak karon og nakasal na sad mi. Dinhi na lang kutob, dagang salamat RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Mitch nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan from the start. Ang maong kaagi gibahatan udo sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kahawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.